Padayong pahimangno sa Traffic Agency Mandawi sa masakyanang klorom nga walay prangkisa asikasuho na kini aron mamahimong legal ang operasyon subsub ang ilang pagpanakop nga gihimo karon. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Sudlang sa duha ka semana, moabot na sa 50 ka mga tricycles ang na-impound sa Traffic Agency of Mandawi. Subay kini sa subsub nga kampanya kontra kolorom nga gihimo nila karon. Pinasikat usab kini sa kamanduan nga nadawat pagsiguro nga higpitan ang pagsusi sa mga nagdagan sa kadalanan pagtino kung doon na ba'y lisensya. Doon na manguntay mandato gikan sa ato ang sa DILG nga ato nang panggukdon o pangdakpon ng kanang mga kolorom kay kung sa tinud-anay lang wala man guni sila dapat kanang wala sila lugar diri sa Mandawi kanang kolorom kay dapat manginabuhi gyud unta sila nga patas. Kay kung ang uban nakakuha og mga prangkisa, tambag nila sa mga wala pa kaasikaso sa ilang prangkisa, trabahoon na kini. Kumplituon lang yun ang rekisito, mahatagan dayon og prangkisa. Labi na nga napaubsa na sab ang bayad alang niini. Sa bag-ong tricycle board meeting sa Dakbayan, giduso ang padayon nga pagpanakop karon. Ang uban kuno nga mga kolorom muipon ra sa mga legal nga mga tricycles nga dunay prangkisa. Apan nag-monitor na sila karon og nagpahigayon og checkpoints. dili jud sila mailan until imuha nang ma-flag down kay imong i-check ilahang papers. Ang amo ba yung info mo nang kuan jud kay gigukod din nimo pag-ayaw kay ang kini mga koloro mismo mao ba jud ganang maningil og taas-taas nga presyo outside sa taripa nato. Nico Sereno, Balitang Bisdak.